pamati na ma'am. Lagi ako ang kuwan sige magbalik magsip. Nung ko ubo na pod. Ubo na pod. Balik-balik ba? Balik-balik Mawala. ang ubog sipon. Oh, magamayan lagi lang nga bikil ka ng matalihian ko ana pod. Doktor naman nawala na bila yung food. Balik yung food. Balik na pod. Yan ay kuwan nga. Katong kuwan nga grabe di ko nakasingit magatulo di ako ana ga ako sa nagkuwando, nagailing yung tunga, gani na ito yung kuwan ko. Tunga-tunga. Ya, mabasa akong panty kasi lalo. Panuhot, siyahan. Primero ko na akong lagi yung kaning kalamansi. Mo ito daghan oy, katukuan ko kong organo. Karon ano sa yung pamati ni mo karon gyud? Ano sa gyud? Kanilang yung ubo, di man ko hapuon po, anak ba? Kasi mong ubo na iplima wala. Naiplima kong ubo. Dili magawas? Mo gawas, oy. Gawas. Ini ubo nimo. Oo. Gani magdaldal ko pala to. Sakit ang galing mo diri po to. Sa Sakit. ilubo po na siguro. Sa diri na ko nang sa magsigit ko ko mo Sakit ang likod. Sakit ang likod. Sakit ning diri sa diri ba na to. Yeah, good. Sakit. Sakita. So karon pa ta kagilot. Karon pa eh. Karon pa no. Asa gani mo address? Biaw. Biaw. Punta. Punta biaw. Punta Biaw ba na no? Ano punta Biaw mo na? Wala lagi akong anak na lagi mo gahin na sa Rampina. Makakita na ka sa YouTube unya. Nama ko YouTube. No. Makakita mo sa YouTube, i-subscribe na lang pod para madungag-dungagan. Okay, atong tabangan si Ma'am sa iyahang pila gyud dati mo? 5'8". Kapit na din magdawat din eh. Gani. Sige, atong tabangan si Nanay niya. Shout out sa ko ang mga subscribers. Ayan. Kinakitaan sa mong anak. Nakabang po din yung Facebook, no? Abang mo. Na ako'y kuwan diri man. Kita ko ka. Sinti papa niyo. Ako di ako kuwanin anak nga. Telepon. Okay na ka na? Masot-sot ay ka umasar. Malusot-sot na. Paghilat mo. Sige, di ba pangalan? Ha? Marina. Marina?
Ano lagi ka nagabasa dahil kaghapon gabi eh? Uto hapon gabi eh. Basa siya. Saman himasa, habat, ligo, saman. Mahapon pa. Habat, undangin na siya ha. Kay ligo na sa maayo ha niya. Mapas mo imong lawas anak. Niya kung di ka mundang anak, matawag mo na tawag sa pasmos pusog ha. Undangin na, kay delikado na siya. Kaya kung di ka mundang uto hapon gabi magbasa, himasa, habat, ligo ang ending anak niya. Sus. Puro kusog na mo na. Ini kapantay ka ne? Ano? Ano kitandong na kami mo dere? Lusay ni siya ha? Wala tuon ni siya kami dere. Kani lusaya pag di na to mitandogon. Ako mo ni mong dagpoon. Nga magpunga ta usahay ko tas usahay ha? Mo ni siya singot uga ha? Kira? Mga baboy ba? Gatali. Mga baboy ba? Lagi. Sigurado mo siya nandito daog. Ang ang baboyan no? Ganun. Ipon mo dagan. Dagan. Dire pa nang baboy. Matagbo jud kay kapos. Kagbang bungkod ba?